Bueno, maayo buntag iso, live sa programa sa Timbangan sa Katarungan. Adlaw karon nga huipis mahigala. Wag kita ka live sa pila ka mga adlaw tungod kay na busy ang atong linya. Mao nga kamo diha nga mga viewers, pasensya na lang og niya ta karon sab sa atong pagpadayon gihapon samtang atong tagaan og pagtagad magigsunan ang isgutan nato karon nga kabuntagon. Abas dili pa ato sa ipanimbayag maayong buntag ang atong mga higala diya sa gawas sa nasod, maayong buntag, maayong hapon, maayong kadlawon, maayong udto. Ug usab maayong gabi isab diya sa California ni Mr. and Mrs. Juscuro Bago, ang ato usab nga partner sa pagsangyaw sa maayong balita diri sa Pilipinas. Salamat sa mga pagsuporta, pagtabang labi na sa itong krusada diri nga atong ginahimo sa Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao, maayong buntag dili sa Pilipinas. Atong pinaot nga naata sa maayong panglawas samtang kita magapadayon sa pagpanisikay-sikay, no? Sa ato igsuon nga tulumanon o sa atong labi na sa ato usab nga magpaningkamot sa patag-adlaw mga kaigsuonan. O galang sa mga Adventista yung makalimot sa pag-share sa itong live aron sab nga daghan igsuon ng masayod sa mensahe sa kamatuoran. Maayong buntag diyan ni Mads Racel Mirabueno. O asa madapitan na limot asa rabitan na nagtama sa gawas sa nasod mga kaigsuonan. O sa ato nga pag isgot igsoon may tungod ining tinuod nga iglesia. Kamo diha adunay mga pangutana ay mo ka taha sa pag-chat katagaan ta nagpagtagad to bagon ta igsuon nga mga pangutana aron sa mga matagaan tagal kahayag, no, sa ato igsuon nga pagtuo. Kay di magin malalis nga ang Biblia lamang ang basihanan sa tinuod nga kamatuoran. Mutuo man ta igsuon og mga referensya kung magisgot ta og dokumento sa atong kinabuhi dili sa kalibutan. Okay, naam gyud mga papilis. Pero kung mag-isgot tag langit, isgot tag kaluwasan, ano ba bang itaglain bang ebidensya? Biblia okay na. Klaro na ito ang Biblia, di na matabang. Lahi man yung uban nga mga iglesia, labi na sa Roman Catholic, kay ang ila igsuon nga gipadako ang referensya magod. Mayon tag referensya nga tinuod pod, nga referensya nga dili gyud mo bangga sa Biblia. Pero ang referensya ang ilang gamiton, musupak na mas Biblia. O mabasa sa referensya, apan dili mabasa sa Biblia. Delikado na, kaya di naman na referensya, diferensya na. Mahimo ng diferensya magkaigsunan tungod kay ang gigamit nga referensya, di naman muuyon sa Biblia. Muna sa alang sa mga Adventista kami magamit ng referensya mga history, sa panauban diha, encyclopedia, apan magamit biya na, apan dili babangga sa Biblia. Panalitan mo gamit may referensya sa kalendaryo, diksyonaryo. Pag-ingon nga ang 7th day of the week, Saturday. Mutuo magimi anak kasi Biblia na amsa na. Pag-ingon nga ang dumiang sa Bernes, ikaunom nga adlaw simana. Naana sa diksyonaryo, naana sa kalendaryo. Pag-abot sa Biblia, tinuod masab nga ang Bernes adlaw sa pangandam o ikaunom nga adlaw simana. So mo na tuot na, mabasa na. Pag-ingon sa diya nga, nabanhaw si Kristo sa unang adlaw simana ng maong Domingo, tinuod sab. Mabasa mo sana sa Marcos 16, versikulo 9, nga sa kaadlawon sa unang adlaw simana, si Kristo nabanhaw. Nagpakita sa ni Maria ang gipaguloan ni pito ka mga yawa. Unsa tong adlaw? Unang adlaw simana. Unsa man ang unang adlaw simana? Domingo. So, sayon sabto igsuon, sabi ninyo mga igsuonan, sayon ba ilhon ang tinong iglesia? Dili kita maglisod. Dili kita maglisod sa pagtres, sa pagsusi, unsa gyud ang tinuod nga iglesia. Kung musubay lang tag Biblia, hindi kita maglisod. Ngano man tungod kay naa diha na plastar sa Biblia ang timaan or ilhanan sa tinuod nga iglesia. Kung naa magni mga history diha,
Ay tungod sa mga paglutos, naapos Biblia paglutos gyapon. Pero sa mga gitawag mga katuigan nga gilutos ang mga Sabadista, naapon na si history. Oh, mao na diha ang pinaka klaro nga argumento mga higala. So karon kun imong tagaag pagtagad, sa ko nag-iingon sa itong mga live. 50,000 ka pinaka-relihiyon or pundok or sikta karon nga nag-exist sa kalibutan. O kini mga pundoka pulos ni nag-angkon nga tinuod. Apan di man mahimong tinuod ang 50,000 kapin. Kaya usara may tinuod. Apan ang Biblia nagsulti na to, nga atong tanahon, gituyo diha nga adunay mga sikta, adunay mga pundok-pundok, aron mailhan ang tinuod. Sa ato pa, gituyo na, nga naay mga binaghan ang relihiyon, para makapili ta. O asa ang tinuod nga relihiyon, asa ang tinuod nga iglesia. Kay sa ako nag-iingon, kung masayop man gani, no? Kung sayop ang atong gisudlan nga iglesia, way kaluwasan mga kaigsunan. Basta sayop. Kaya kung sayop nga iglesia ang gisudlan ninyo, sayop po ng doktrina. Kung tinuod nga iglesia ang gisudlan, tinuod po ng doktrina. Nag-iingon ako ba nga, ang tinuod nga iglesia nagwalig tinuod. Ang bakak nga iglesia or piki nga simbahan, nagwalig po nagpiki nga mga doktrina. Tungod kay ang Biblia klaro, nga mahibal-an lang nato nga tinuod na nga iglesia kung siya nagsunod unsay naas Biblia. Ngano man niya? Ningon diri sa 2 Timoteo 3 versikulo 16 nga ang balaang kasulatan gitugas sa Dios o kini may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagsaway, o alang sa pagpanulid. Aron ang tama mahingpit o masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Amo na ituyo diha. Kung ari ka sa Biblia nga kanang good news, gibutang dito nga ang balaang kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Aron sa paghatag kanatog kaalam sa pagsabot sa kaluwasan. O paghatag nato pagtudlo unsaon pagbuhat og matarong. Sa to pa, ang Biblia, tinubdan sa kamatuoran, ug mauni siya itudlo sa mga tao nga gusto mga tuglangit. Mauni siyang tumanon. Muna nga sa ato isuon nga mga doktrina, mingon na ba ito na ako nabasa diha ba nga, ang Bible alun daw nga doktrina, iya kuno siya wa ipag-sure, uy. Asa magkamakitag bersikulo nga ang Bible alon iya siyawa. Nga di man na ginatinuod. Oh. Ang tradisyon ni noon, nagitudlo nga subak sa Biblia, muna iya siyawa. Muna pinakaklaro. Dili kay ang kung Biblia ay mong saligan, iya na siyawa. Naggamit igsuon si Kristus balang kasulatan, mga apostolis, gamit ang balang kasulatan, nagwali sila. Wagi sila magwali isugsukwahi sa ilang nahibalan gigas Ginoo. Muna sa Biblia, magsugod ag uting kay magigsunan, kamo diha nga naminaw nagtan-aw, susiha diha pag-ayo, kung ang inyong simbahan gisudlan, nagtudlo bag doktrinang tinuod. Muna sakto diha. Nga naman, kay si Kristo mismo nagrekomendar o doktrina. Si Kristo mismo nagrekomendar sa mga doktrina nga tumanon kung kita gusto mo adtog langit. Wala ang Ginoo magrekomendar og pangalan sa simbahan, pangalan sa relihiyon. Kung ang tao mo adtog langit, ang girekomendar sa Ginoo sa mga tao nga mo adtog langit, dili ang relihiyon nga gisud o sikta nga mo na imong suddan, kung dili matupad ni Kristo. Klaro ang bersikulo sa Mateo 19:17 nga nangutana ang dato. Kini ang basihanan nga si Kristo mismo nagrekomendar sa doktrina, sa pagtulunan. O sa giingon sa dato, magtutudlo
unsay maayong buhaton nako aron ako makapanunod sa kinabuhing dayon. Usa ka pangutana magigsuonan nga gusto siya maadtog langit. Ang tubag ni Kristo sayon kaayo sabton. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Klaro magina. Oh. Kung gusto ka maadtog langit, kung gusto kang maluwas, tumana ang mga balaod sa Ginoo. Tumana ang mga sugo sa Ginoo. Sayon sabton nga daysunan. Malibog sa uban ng mga tao nga ngano magyud nga di man motumag balaod sa Ginoo nga requirements sa kinabuhi nga walay katapusan. Kung nari ka sa Libing Bible sa Lucas 18 versikulo 20 sa dihan ng utana ang dato sa Ginoo. Unsay buhaton para makapanunod si labing dayon ingon na Ginoo nga unsa man day gisultis na pulo ka sugo. What the Ten Commandments says. Unsa may giingon sa Ten Commandments. Kuno naa pagayo alang sa mga tan-aw karon. Nga nangutana ang dato unsay buhaton nga makaadtog langit ang tubag ni Kristo. Unsa may gisulti. Unsa may imong nabasa sa napulo ka mga sugo. Sa to pamining nga ang tinuod nga iglesia nagtuman og napulo ka sugo. Ang tinuod nga iglesia nagwali og 10 commandments. Sa ato pa kung ang imong pundok karon wala magwalig na pulo ka sugo, kung ang inyong pundok karon wala magdoktrina nga tumanon ang 10 commandments, kanang pundok ka layo res tinuod na. Oh. Piki na nga pundok. Ang mga piki nga pundok karon wala na sila magwali nga tumanon ang napulo ka sugo. Mga piki na. Kay mismo nga ni Kristo nagsulti nga ipatuman ang napulo ka sugo. O niya, mingon na ba ng uban watay labot ang napulo ka sugo? Si Kristo gani mismo rekomendar magani nga tumanon ang 10 commandments. O niya mo angkon-angkon rabata nga kining among iglesia tinuon ni. Ibutang paganis kartula na bago ni Kristo gibutang diha. O iglesia ni Kristo, Church of Christ, Church of God. Kipabutangan pag mga simbahan ng mga pangalan. Pero ang problema kay ang doktrina nibulag ni Kristo. Karon kung ang doktrina nibulag ni Kristo, maluwas ba nita? Dili. Di kita maluwas diya kung ang patulunaan nato sukwahe ni Kristo. Di kita maluwas ang matibutang. Sumala pa sa 1:15 versikulo 5 ug 6. Ang tanan nga bubulag nako malaglag sila. Nara, ito masahon ha. Sumala pa sa Juan 15, 5 ug 6. Yan. Sugod ang 4. Pabilin kamo kanako og pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyang kaugalingon dili magkabunga, gawas kon magpabilin siya sa tanom. Sa ingon usab ni kamo dili magapamunga, gawas kon magpabilin kamo kanako. Versikulo 5. Ako mao ang tanom nga paras ug kamo mao ang sanga. Ang magpabilin kanako kang kinsa magpabilin ako, ug mao sila ang magapamungag daghan. Kay gawas kanako wala gud mo arang mahimo. 6. Ang tao nga dili magpabilin kanako igasilibay siya sama sa sanga og malaya og ang mga sanga pamuniton og igaitsa ngadto sa kalayo og mga sunog sila. Klaro ang sulti ni Kristo. Si Kristo daw ang punuan nga paras og ang mga tao mao ang sanga. Ningon na bersikulo, pabilin mo nako kay pabilin ko ninyo. Kay kung mubulag mo nako, matarban ni Kristo, sama mo sa sanga nga malaya ug sunugon sa kalayo. Ang buti pasabot nga ang mga tao nga dili mosunod ni Kristo ug mubulag ni Kristo, mubulag sa pagtulon-an ni Kristo, maimperno gid ang tao.
So ang pangutana mga igala, unsaon pag-prove nato nga kita naa ni Kristo? Unsaon pag-prove nato nga kita nagpabili ni Kristo? Mapuribahan siya mga kaisuunan kung kita nagsunod unsa ang gisulti ni Kristo. O sa giingon sa Lucas 11:28, nagiingon dito, bulahan ang tao nga nagpatalinghog kanako og nagtuman sa akong gisulti. Hindi ba klaro? Kung ang tao daw naminaw o niya nagtuman unsa gisultis Ginoo, kanang tawhan na tawgo nagbulahan. Nga kung ani kas Pedro 14 versikulo 12, matod ba sa Bible na Good News, nga ang katauhan mao sila nga naglahutay pagtuman og sugo. Ang katauhan daw sa Dios mao sila nga nagtuman og sugo sa Dios. Nagtuman og napulo ka sugo. Nakaymukli man kita na ang Bible klaro man nag-ingon. 1 Juan 3 versikulo 10. Maila ninyo kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa, pinaagi niini. Sila nga wala magbuhat sa pagkamatarong, dili iya sa Dios. Tanawa ra gud. Ang tao daw nga wala maghimo sa pagkamatarong, dili iya sa Dios. O sa giingon sa balang kasulatan, versikulo 8, ang nagpakasala iya si yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pasinugdan. Naliman ka. Kung ang tao daw nagpakasala, iya si yawa. Unsa man ang pulong nagpakasala, nagsigi og lapas sa balaod. Tungod kay 1 Juan 3:4 nagsulti nga ang paglapas sugo sala. Nga sa ato pa kung ang tao maglapas sa napulo ka sugo or maglapas sa mga balaod sa Ginoo, nakasala siya. O kung dili sa mundang sa paglapas, nagsulti ang Biblia, nga giangkon siya nga siyawa kung ang tao magsigi og lapas sa balaod. Ang 1 Corinto 6:10 nagsulti nga walay man nila pason sa balaod nga malangit. Kanagod mga igsunan, ang kuwang bisato sa tao gud kay dili mo basa Biblia, dili mo tuon, o dili po maminaw kung magwali. Noon, naman siya magwali nga upoy klaro. O, inyo po tinuon. Kanang inyong ganahan, kanang magwali nga magwali. Nga di gani muwali nga ipatuman ang napulo kasugo, ay na magminaw, ana. Nga naman, wala klarong waliha. Di gina, kanang waliha, di gina makaluwas na to. Kung naa na gani iglesia karon nga magwali, nga ayaw na magtumag na pulo kasugo, na ayaw na tuo na, kay di gina, layo na ginas tinuod mga kaigsunan. Jason Dos Pueblos, maayong buntag na bro, asa makarapit ng tanaw ron. Alberto Maspara Sakapano, good morning brother, watching from Dumalinaw, Zamboanga Sur. Okay, nakaanha kong Dumalinaw diha, no? Nakawali pa ko diha. O, na ako yung mga parinti diha, sila si James de la Piña, ng Adventista gihapon. Magwali lang gihapon, no? So, sa ako nag-iingon atong i-share tong live, aron nga daghan ang masayon. Nakaron, ang pangutana, kung doktrina ang basihan, kung maangkon mong tinuod ang relihiyon ninyo, nara kini mga CFD, usam gina nga matubadiha, proud ka, igi musulti nga, kini ka mo pundok tinuod gini. Oo. Wagilain gitukod ni Kristo, kanya naging Roman Catholic Church. Asabod gitukod, sa Jerusalem do gitukod. O nagitukod sa Jerusalem, ang Dominguista man mo. Nga ang Jerusalem sa Badista man na, di mo na Dominguista. O sana, mga kaisunan, muna pinakaklaro. Kung moingon tang ang atong pundok tinuod, kung moingon tang gitukod ni Kristo, huna-hunaa nga si Kristo ang iyang batasan, matag sa bado atog simbahan. Wa siya magbatasan og Domingo nga atog simbahan. Uy, kaya wala na itudlos Biblia nga ang Domingo adlaw sa pagsimba, wa na itudlos Biblia nga ang Domingo aday kapahulay, wa gina itudlo. Wala po na itudlos Biblia nga ang Domingo balaan nga adlaw. Walay bersikulong mabasa nga nag-ingon nga ang Domingo balaan na ninyo. Wala, uy.
Ang sugo diha nga gihatag nako ang adlawng Sabado aron mahimong timaan sa akong katawhan. Ezekiel 20:12. O gisugo ang mga tao sa Ezekiel 20:20 nga kining Sabado ato ning balaanon. Walay mabasang bersikulo nga nag-ingon balaanan ninyo ang Domingo or balaanan ninyo ang Martes, Miyerkules, Biyernes, walay mabasa na. Ang basa, balaanan ninyo ang akong adlawng Sabado. Muna gitudos Biblia. Nan kung gitudos Biblia nga balaanan ang Sabado, puti pasabot nga balaod siya. Nga kung lapaso ng adlawng Sabado, makasala kita, kay balaod magod. Sabado, matrabaho ka, makasala ka, kay balaod na. Naanas na pulo ka sugo. Unom ka adlaw makatrabaho ang tao. Ikapito nga adlaw mao ang Sabado nga kinigigahin alang sa Dios nato. So kung mo trabaho tag Sabado makalapas ta. Kay balaod man. O mo trabaho tag Domingo di mo ta kalapas kay di man balaod. Wa may balaod nga diingon nga ayaw mo trabaho sa adlaw Domingo. Di mo ta kabasa na. Sa Biblia mga kaigsuunan, ang Domingo paingos Biyernes adlaw ng ting trabaho. Og mauna ang gisugos Ginoo nga mga adlaw nga motrabaho ta. Asa man mabasa? Exodo 20 bersikulo 9. Sa bersikulo 8 nagsulti, hinumduman nimo ang adlawng ikapahulay aron sa pagbalaan ini. Sa unom ka adlaw makatrabaho ta. Na karon kun unom ka adlaw magtrabaho ta, ikapito mo pahulay ka. Usa man yung mga adlaw ang unom ka adlaw. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Mauning unom ka adlaw nga gisugos Ginoo nga ting trabaho. Ayaw iapil trabaho tong Sabado. Kaya mo sugo. Kaya ang sugo sa adlaw Sabado, niingon dito, ang ikapito ka adlaw mauni ang adlawng igpapahulay nga gigahin kanato sa atong Dios. Diining adlaw dili ka magtrabaho. Bisan imong anak kabay lalaki ay imong sulugoon, babay lalaki imong kahayupan og mga dumuluog nga nagpuyo sulod sa imong panimalay, dili magtrabaho. So sa napulo ka sugo magigsunan, usa lang ka adlaw diha nga dili ka patrabahoon. Ang ikapito ka adlaw mong Sabado. Sa napulo ka sugo gisugo tang mo trabaho tag unom ka adlaw. Og sa napulo ka sugo igsuon, usa lang ka adlaw ding gitudlos Ginoo nga adlaw sa pagsimba. Adlaw sa pagsimba og adlaw sa pag-unday sa pagtrabaho. Ang adlaw Sabado. Deuteronomio 16 bersikulo 8. Og sa ikapitong adlaw panimba mo. Dili ka mo magtrabaho nining adlaw. Klaro ang bersikulo magkigsunan kung saon na to. Ayaw magtuo na uban magwali nga, wa naman ta na abroad, kaya bagong tugo na ron, wa na ng Sabado. But na, di kinamabasa, uy, pastilang paita. Walay mabasa ang bersikulo nga nag-ingon, nga sa panahon ni Kristo, ilang gitudlo nga dili na ikapahulay ang Sabado. Walay mabasa ang bersikulo nga gitudlo sa mga apostolis, nga Domingo na ang pagsimba, dili na Sabado. Di ta kabasa na. Asan ang mabasa na to? Katikisim. Libros Katoliko. Sa mga libros Katoliko, ilang gitudlo nga dili na Sabado ang adlaw sa pagsimba, di na Sabado ang aday kapahulay. Domingo na daw ang adlaw sa pagsimba. Asa na mabasa? Naana sa libros mga Roman Katolik. Ngano ka nga naamas libros Roman Katolik? Tungod kay ang Roman Katolik mao'y nagbalhin Sabado ngadtos Domingo. Muna pinakaklaro magkigsunan. Kaya sila may nagbalhin, mo nang sila po'y nagsugo. Convert Catechism of Catholic Doctrine, pahina 50 by Peter German, second edition, 1910. Sige yun dito. Which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Sabado ba yun? Why do we observe Sunday instead of Saturday? Nga nang gibantayan na to ang Domingo inay ang Sabado. O sa may tubag siyang libro. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Di naman na matabang nga pagkasulti.
giangko na sa mga Roman Catholic nga sila gyud ang responsable pag-ilis sa Sabado ngadtos Domingo. O gihimo nilang balaod. Usang tuiga 336 AD. How come nga mahimong tinuod ang iglesia nga Roman Catholic nga sila may nagguba sa napulo ka sugo? Giguba nila ang pahulay, gibungkag nila ang adlawng Sabado. Gibungkag ang napulo ka sugo. Unya mo claim tang tinuod ng iglesia. Unsa ingon ni Kristo Mateo 5:18? Ayaw ginumugunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Mianhi ko dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman ini. Unsa ingon ni Kristo? Wala ko moani para bungkago nako ang napulo ka sugo, wala ko moani para bungkago nako ang kasuguan o ang mga tagna sa manalagna. Nianhi ko para pagtuman ana. Gipruibahan nga samtang si Kristo ni siyuta matag adlaw Sabado moadtog simbahan. Iyang gituman og walay reko sa Biblia nga iyang gilapas ang napulo ka sugo. Istorya naman as mga anti-sabat nga niingon nga gibungkag ni Kristo ang Sabado, gilapas ni Kristo ang Sabado. Wapo daw na una o kinsa nag-ingon. Makabasa lang bersikulo. Basa sa Juan 5. Dagan sa 18. Nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Wa sila kauna-huna nga kanang pinulungan nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Mao na siya ang pinulungan sa nasuko ni Kristo, kay si Kristo nag-ayog masakiton sa adlang Sabado. Unya nagtuo ang mga Hudyo nga kontrang Kristo nga ang pagtambal og masakiton sa adlang Sabado mao na paglapas sa adlaw pahulay. Ila na pinulungan kaysa Biblia mahigala, duha klase ang Hudyo. Mo nang miingon ang uban ba nga kung Sabadista pa kuno, kung Sabadista pa si Kristo, nganong gilansa mas krus? Nganong gipatay mas siya? Nganong gilapas kuno niya ang Sabado kung Sabadista pa siya? Tanawara gyud. Dua klase ang Hudyo sa unang panahon. Adunay Hudyo nga mutuo nga si Kristo Dios. Naa sa Hudyo nga mutuo nga si Kristo dili Dios. Oh. Motong giingon sa Juan 10:33 nga batuon kanamo dili kay nagbuhat kag maayo, batuon kanamo kay nagpakadios ka nga tawo karaunta. Mao na usa klase mga Hudyo. Mga Hudyo nga dili mutuo ni Kristo nga Dios. Nasa mga Hudyo nga mutuo nga si Kristo Dios. Klaro na mga kaigsunan. Muna nga kadto mga tawhana nga dili mutuo ni Kristo nga Dios, mo tinanaway. Mo nagpasangil nga gilapas ni Kristo ang adlaw Sabado, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Mao tong mga Hudiyoha nga dili mutuo ni Kristo. Nako di mo nang awaton. Awaton ni mo na nga muwali ka nga gilapas ni Kristo ang Sabado, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Wa ka makauna-una kung kinsa na imong gisunod, kinsa na pinulungan imong gisulti. Mao na siya ang mga pinulungan sa mga tao nga supak ni Kristo. Mao na sila ang mga pinulungan sa mga tao nga isukol ni Kristo. Dili mo tuo ni Kristo, uni imong awato na, imong lugar na sundugon. So di ato may gala, ang tanang muwali nga muingon na gani nga gibungkag ni Kristo ang adlawng igpapahulay kana igsuon nga pinulungan iya na sa kontra ni Kristo. Ayaw nag-awata. Kay kunin mo ng awaton, sumuapil kas kontrang Kristo. Nga mismo si Kristo nagsulti naman yun. Nga wa ko mo ani para lapason ako ang balaod. Apan sa mga Hudyo nga kontra ni Kristo, ang pag-ayog masakiton supak na daw sa balaod sa igpapahulay. Yan pangutana mauni. Asay mabasang mabasang bersikulos Biblia nga gidili ang pagpanambal sa adang pahulay. Walay balaod na. Walay balaod nga nag-ingon nga dili ka mag-ayog masakiton sa adang Sabado. Dili ka manambal og masakiton sa adang Sabado. Wala na nga balaod. So kung wala na nga balaod,
walay sala si Kristo kung magtambal o masakiton. Hantod karong panahon na. Bisan pas mga Sabadista, kung naay masakiton, adlaw Sabado, tambalan ganyan na mo. Nga naman, uyon sa balaod ang pagbuhat o maayo. Unsa nga maayo, ang pag-ayo, pagtambal o masakiton, bisan pag-adlaw ng Sabado, uyon as balaod. Apan sa mga kontra ni Kristo, adili uyon. Sa kontra ng Kristo, agibungkag ni Kristo ang balay. Sa mga kontra na, apan sa mga tuo ni Kristo, gituman ni Kristo ang adlaw ikapahulay. Tanaw iya ba ng gituman? Juan 15 versikulo tanaw to, yes. Kung tumano ninyo ang akong sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ato pa ni Kristo. Sunod, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan og nagapabilin ako diha sa iyang gugma. Unsa nagiingon ni Kristo? Gituman nako ang mga sugo sa akong amahan. Pasang karuha yun. Na kung maingon tayo so, nakatong napulo ka sugo to sa amahan, kaya mamanila mga wali, pirting tumana. Gituman ni Kristo ang sugo sa iyang amahan. O niya kung maingon tanga ang napulo ka sugo na sa amahan, di gituman ni Kristo ang 10 Commandments. Wala bungkaga. Mingon po sila nga, kung si Kristo sa Sabadista pa, nganong ilamang ihagbong spangpang? Kamabaw, ang katarungan ni Son. Sa Lucas 4. Mamanay na mga aligisyon ko. Kung si Kristo sa Sabadista pa, nganong siya ihagbong mas pangpang. Ang question mga kaigsunan, yun anya digad. Unsa may rason nga ang mga Hudiyo na suko ni Kristo, nga buot nilang ihagbong sa pangpang si Kristo. Mao ba ang adlaw Sabado? Nga nisimba siya? Dili, oy. Niya ito masahon. Nasuko ang mga Hudiyo sa gibasa ni Kristo sa libro ni Isayas. Wala masuko ang mga Hudiyo kasi nga si Kristo nisud og simbahan sa adlaw Sabado. Kang ilang katarungan nga, si Kristo gihagbong nga nispangpang. Kung tinuod pa ng Sabado, nga nang gihagbong mas pangpang. Sa ako nang giingon lagi, duha klaseng Hudiyo. Hudiyo nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. Mao to sila ang nagasuko pagbasa ni Kristo. Ato nga basahon Lucas 4:16. Adlaw ikapahulay si Kristo nagbatasan pag-adtog simbahan sa adlaw Sabado. Og sa mitindog aron sa pagbasa. Og unya may gihatag nga kaniya nga basahon sa propeta nga si Isayas. O sa magbuklad niya niini, nakita niya ang mga bahin nga nasulat nga mao kini. Ang Espiritu sa Ginoo niya kanako, kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa mayong balita, ngadto sa mga kabos, gipadala niya ako aron sa pagmahibalo sa kagawasan, ngadto sa binilanggo, sa kaiuli sa mga igtatanaw sa mga buta, paghatag kagawasan, ngadto sa mga dinaog-daog, o sa pagbalo, sa tuig kay muot sa Dios. Og iyang gilukot ang basahon, og kini giuli ngadto sa tigalagad, og milingkod siya og ang mga mata tanan nga diha sa sinagoga na nitutok kaniya. Tanawa. Sa diha nga nabasa ni, wala sila mutuo ang mga Hudiyo nga si Kristo ang gipasabot sa ni propeta Isayas. Suko sila. O sa pagkasuko nila, nagplano silang ihagbong sa pangpang apan ang Ginoo ni agis tunga nga wa sa kita. Wala masuko ang mga Hudiyo kay si Kristo miadtog simbahan sa adlaw Sabado. Nasuko ang mga Hudiyo tungod kay wa sila motuo nga katong gibasa ni Kristo sa iya to paingon. Siya to ang gipasabot ni propeta Isayas. Muni kasukan sa mga Hudiyo dili kay nasuko kay ni simba. Laktod nga pagkasulti mga kaigsunan, panahon ni Kristo, tanang tao nga nasulat nga naas Biblia, pulos na mga Sabadista. Why Dominguista niya? Maunay pa niya kaklaro.
Daan tugon ang mga tao pulos na mga Sabadista. Bagong tugon pulos na mga Sabadista. Ang gitudlo ang pagsimba Sabado. Way gitudlong Domingo nga pagsimba diha. Daang tugon way gitudlong Domingo nga pagsimba. Bagong tugon way gitudlong Domingo nga pagsimba. Ang daang tugon nagtudlo nga Sabado ang pagsimba. Bagong tugon nagtudlo nga Sabado ang pagsimba. Sa bagong langit o yuta gitudlo Sabado ang pagsimba. Way Domingo nga gitudlo nga adlaw sa pagsimba. Muna pinakatinuod. O sa ingon ni Isaias, sa Isaias 22:23, magbuhat akong bagong langit o yuta. O kini magabarog sa inyong atubangan, og ang inyong ngalan, og ang inyong kaliwatan. Og mahanabo, nagikan og bulan, ngadto sa laing bulan. Sabado, ngadto sa laing Sabado. Ang tanang katawhan manganhi, aron sa pagsimba kanako, nag-ingon ang Ginoo. Di ba klaro ang bersikulo? Sabado na ang gisulti. Nga ang mga taong maluwas ang pagsimba adlaw Sabado, dili Domingo. Klaro ba na? Tagna na ni Propeta Isaias. How come nga mahimong tinuod ang mga Domingista samtang ang gitudlo Sabado? Daan tugon gitudlo Sabado ang pagsimba. Sabado ang ipahulay. Sa bagong tugon, Sabado lang gihapon ang ipahulay gitudlo diha. Unya ko ng tao mga luwas na ang simba, Sabado lang gihapon. Unya dig. Kung supakar to na, kasi ito mahimo. Tawgon tagbasubilon. Hebrehanon 4 versikulo 10. 9, 10 ug 11. Matod pa sa Biblia Katoliko, aduna pa'y Sabadong gibilin alang sa katawhan sa Dios. Ang musulod sa mong kapahulayan, mong undang sa iyang pagpamuhat, maingon sa pag-undang sa Dios ang gibuhat. Kung musuod ka Sabado, maapil ka ani, muundang ka sa trabaho. Kaya ang Dios po ni undang po sa trabaho. Pero 11. Busa palimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan. Unsang kapahulayan? Kining Sabado. Nga ikapitong adlaw simana. Kay aron walay usa kanatong mamatay sa samang pagkamasupilon. Kung lapason nato ang Sabado, tawgon tag masupilon. Kung motrabaho tag Domingo, di tatawgon og masupilon. Pero kung trabaho tag Sabado, tawgon tag masupilon. Ngano man? Kay ang Sabado balaod siya. Ang Domingo dili balaod sa Dios, balaod sa Roman Katolik. Klaro ba gina? No sa himong balaod ang Domingo nga pagsimba 336 AD gihimong balaod sa Roman Katolik nga Domingo na ang pagsimba. Kanos ang magsugod ang Sabado nga balaod? Gikan pas kreasyon. Naanay Sabado diha. Gisulat ang balaod sa Exodo. Na apil ang adlaw Sabado pagsulat nga balaanon siya. Dili mo trabaho o atong hinumduman. Ngano wala miingon nga hinumdumin ninyo ang adlaw Domingo? Ngano wala man? Ang abasa diya, santosa o hinumdumi ninyo ang adlaw Sabado. Nganong walay mabasa nga nag-ingon hinumdumi ang adlaw Domingo? Tungod kay ang Biblia igsuon klaro sa Genesis sa creation palang daan mga kaigsuon na ang Dios may pahulay na sa adlaw Sabado. Genesis 2:3 nga sa adlaw ikapito ang Dios may pahulay og nagbalaan og nagpanalangin. Unsa maning adlaw ikapito? Sabado. Ang adlaw ikapito, Sabado gina. Di gina Domingo magkigsunan sa tinuod lang. Ngano man, klaro ang mga libro, labi na isuon sa gitawag nga pasyong mahal. Ha? Pasig mingo sila nga, nganong Sabado man abar ng wala ba kalendaryo?
Pangutanan yung pasyong mahal. Nganong Sabado gibutang diri? Oh, niya. Sa adlaw ang Dios ipahulay. Niingon diri sa Biblia, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug yuta. Unang adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug yuta. Unsa mang adlaw ang unang adlaw? Kini nga libro. Yara, tatanawon. At sa Genesis na libro, nalalaman ay ganito. Nang lalangin itong mundo, nitong Diyos na totoo, kaarawan ng Domingo. Klaro, kaarawan, adlaw nga Domingo. Gibuhat sa Diyos ang langit ug yuta. Gibuhat, sinugdanan sa pagbuhat sa langit ug yuta. Matod paspas yung mahal, Domingo na nga adlaw. Karon, kung Domingo ang adlaw, gisugdan sa Dios pagbuhat ang kalibutan. Unsa mang adlaw ang Dios may pahulay pod. Yara. 6 na araw ay bago niyari itong mundo, 10 nang gawin ang tao, nagtahan sa 7 itong Dios na totoo. 7 ka adlaw, unsa man ang 7 ka adlaw? Nga ang Dios ni pahulay. Ya. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipanagbilin na talimahin at sundin ang Sabado ipangilin. Unsa daw? Ang Sabado balaanon. Unsa man ang Sabado? 7. Asa mabasa? Pasyong mahal. Sa ato pa klaro ang bersikulo mga kaigsuonan. Klaro nga kining 7 adlaw nga nipahulay ang Dios human sa paghimo sa kalibutan, dili ni Domingo, Sabado ni siya. Kung Sabado na siya, sa ito pa si Kristo Sabadista siya. Ang amahan Sabadista, si Kristo Sabadista. Nga naman, ila ng balaod. Nakaroon na pangutana. Dili lisod sabton pangitaon ang tinuod nga iglesia nganuman kay naay gibutang nga timaan, naay gibutang nga ilhanan nga mao ang adlaw sa pagsimba, mao ang Sabado. Sunod, ilhanan sa mato nga iglesia, nagwali og napulo ka sugo og nagtuman og napulo ka sugo. Isaiah 8 versikulo 20. Ngadto sa kasuguan og sa pagpanghimatuod, kung sila dili mosulti sumala nining mga pulunga sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang nila. So, piti pa ita, wa tay kabuntagon. Kung di ta mo walig balaod, di ta mo walig na pula kasugo, wala tay kabuntagon. Mao na atin hinunduman mga kaigsunan. Mingon na ba ng uban nga, kini mga Sabadista, hindi gining napulo ka sugo. Ang pangutana, kami ra ba'y hilig? Og 10 Commandments? Ang Dios. Ang Dios mismo nagsugo nga ipatuman ang napulo ka sugo. Wala magsugo ang yawa nga tumana ang napulo ka sugo. Ang yawa nagsugo nga lapason ang 10 Commandments. Samtang ang Dios nagsugo nga tumanon ang napulo ka sugo. Asa man tana paingon, are ka siya masunod. Nga siglapas sa pulo kasuko, siglapas anang Sabado. Wala mag-record mahigala nga ang yawa ni puhulig Sabado. Walay record sa Biblia nga ang yawa nagtudlo nga tumanon ang Sabado. Ang yawa nagtudlo, nangitag paagi nga malapas sa tao ang adlaw nga igpapahulay. Malapas sa tao ang adlaw ang Sabado, ganahan ang yawa ana, nga naman. Kaya ang yawa, wa punay pahuway Sabado. Overtime na, panglinglas mga tao, mga kaigsunan. Muna nga ang tinuod nga iglesia, nagtuman og napulo kasugo. Muna tinuod nga iglesia. Ang tinuod nga iglesia, nagtudlo nga adunay mga mananap nga hugaw nga dili ipakaon sa Ginoo. Basa man na. Ang tinuod nga iglesia nagtudlo nga bawal ang pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Unya ka mo mangangkon mo. Mangangkon mo nga kini among bundok,
Roman Catholic, tinukod ni Kristo, tinuod yun na iglesia, o na inyong mga kaparian, nag-promote o mga makahubog nga ilim nun. Usaon mo na karon. Nga di naman na matabang. Napay pare ka ng ingon nga, magmisa gani ko, mainom, di ko kulapo. Mingaon kong nanay, mainom kong kulapo. Ingon po siya, busa ka mo, awhagon tagin mo, inom kayo magkulapo, asa maga naman ang kong mga kaigsunan. Naputi ko sa kaparis, gano, gipangutan na sab. Padre, pwede na ba tayo mainom bino? Ay, pwede, kay Kristo gani, himo anig bino, tinadyaw pa, ginagbayra man ni ato. Tanawar ko na, pastilang paita. Diyo sa pagsabot, nahimuon nga model si Kristo, saan nang palainom og bino? Nga ang gihimo ni Kristo nga bino, tubig man to, di man to alkohol. Aron na yung lugar nga makainom ng bino, gamiton to ng Kristo, milagros ka na. Nga di mo to mukinsayad sa bino nga inyong giinom karon. Kaya ang giinom karon makahubog mo na. Samtang ang gihimo ni Kristo bino, tubig man to, di mo to makahubog. Pero kining tao ba, mangita rin paagi nga, makainom gid nya ang Ginoo mo ang gamiton ng modelo, kadakong di malas mag-igsunan. May pagtanaw ni brother ninyo Pedrera, no? Usa po din sa igsuon nga mga nagatabang sa tong buhat diri sa kursada Mengala. Delmar Alipio, maayong pagtanaw, brad. Kumusta naman ka? Matur pa ni Mamak, dili kakabasa kay ang imong basahon ang pabor raman sa inyong pagtuo. Uy, ang ibasa ko nuno ko, pabor sa pagtuo. Sayo ka. Oh. Kiniyo, duway bersyon ni Biblia sa Katoliko. Pabor lugar na. Ang nag-ingon diri sa Napulo Kasogo sa duway bersyon, libros Katoliko, Biblia nga hubad sa Katoliko, Santosa ang Sabado. O niya, amo ng Biblia, nga inyo man na. Sure, uy. Wala kay imo, ani. Wala baligya ni karon nga Biblia. Biblia ni sa hinimo ni sa Roman Catholic. Ayaw pag-ingon nga ang akong basahon, pabor nako. Inyong Biblia ang gibasa nako. Santosa ang Sabado. Dili ni amo. Kini amo din nga pasyong mahal man ni. Inyo man ni. Naunsa. Brother Mamak baya. Pasyong mahal inyong libro. Unya, pabor lugar na mo ni. Nga inyo maning libro. Gawas ko na among libro ni. Kaya pabor na mo. Inyo mang libro. Nagtudlo nga Domingo ang pagsugod, paghimos kalibutan. Pagkasabado, ikapito, pahulay siya. Dili ni among libro, brad. Inyo ni. Wala mo mutuman sa iyong libro. Napa inyong Biblia hinubad maayong balita Biblia na inaong sa inyong sato papa. O sa giingon dire, adlaw ipapahulay ang ikapitong adlaw semana Sabado. Amo din nga inyo man ni. Sabi giingon dire. Og mihangya ang kadaguan sa mga Hudyo nga balion ang mga lawas nga naransang sa krus, balion ang mga bitiis sa mga taong gilansang sa krus, gihimo nila kay Birnis man, o dili sila gusto nga magkabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlaw ikapahulay, kaya ang umaabot nga adlaw ikapahulay balaan man kaayo. Inyong libro nagsulti nga ang sunod sa Birnis balaan kaayo nga adlaw. Sunod, inyong libro kas inyong Bibliang hubad nga si Birhen Maria ni pahulay Sabado. O ni amo din eh. Wala, uy. Ang tinuod lang, walang kay hanaw sa inyong Biblia. Wala pa tinuod. Basa po ka do. Ayaw magsalig na inyong mga sibde, inyong kaparian. Basa, uy. Kaya kung magsalig ka nila, maapil ka sa ilang mga saha. O sa inyo siyang pare, inyong maning libro. Wala. Malakyas 2:8. Kamo nga mga pare mibiya anas ka matuoran. Ang gibuhat ninyo nagtukmod sa kadaghanan sa paghimo og sayo. O sa ingos Biblia ninyo? Ang mga pare daw
gibiya nas kamatuoran. Unsa ning kamatuoran gibiyas pare? Ha? Unsa ning kamatuoran ang gibiyaan sa mga pare nga wala itudlo? Adlaw Sabado wala itudlo. Giusab ang Sabado. Og sa ilang gibuhat nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Alaala di masayop nga Sabado may sugo, Domingo man yung gitudlo. So gumikan sa pag-usab sa balaod, nagipulihan ang Sabado ngadtos Domingo, pertin daghanang makasa. Ngano daghanan makasala? Kay trabahoan ang Sabado. Nandabi karon ingon ang Biblia. Ang gibuhat sa mga pare, nagtukmod sa kadaghanan sa paghimog sayop. Nga ako dyan ang pinulungan, inyo man ang Biblia. Be, sama na karon. Daghan ang masayop, daghan ang maimpierno, gumikan lang sa pagbalhin sa Sabado, ngadtos Domingo, so diyan ka. Pero daghan ang maimpierno, sa tinuod lang. Daghan gyud ang dili maluwas, daghan gyud ang ibutang sa impierno, tungod sa pag-ilis ninyos balaod, nga ang Sabado, inyong gipulihan og Domingo, pertin daghan ang maimpierno. Sa tinuod lang. Sunod, sa dihang gikuha ninyo ang napulo ka sugo, ang ikaduhang sugo nga nag-ingon, ayaw pagyukbo og mga rebulto, inyo man ang gikuha. Ano yung inyong libro? Wala ibutang dito. Ang inyong napulo ka sugo dinhi, wala na'y nag-ingon nga ayaw pagyukbo og larawan kinulit. Wala na dinhi. Sa Biblia, naabigin na. Ikaduhang sugo, ayaw pagyukbo og mga larawan nga kinulit. Apan ang pangutana, nganong inyong gikuha na siya? Unya, mapasangil mo ni Kristo nga may nagbungkag, nga kamong may gabungkag. Guba ang Ten Commandments. Kisa may nagguba ang Roman Catholic. Giguba, gikuha ang sugo nga ayaw pagyupog rebulto, gikuha ang Sabado, sa napulo ka sugo, gipulihag Domingo, plus gibutangan pagpistang igilihi, piting gubaas Ten Commandments. O niya, asa man ibutang? Mateo 13:41-42. Ang mga manulunda magapagawa sa ginarian sa mga tao nga nakaangin sa paghimog sala. O ang mga dautan nga mga tao itambog ngadtos linaw kalayo. Mao na mga kaigsuonan, nini kabuntagon sa tong pag-live na to karon. Kamu diha nga nagtan-aw, kamu diha nga dili Adventista, kamu diha pod nga dili Katoliko, dili Roman Catholic, sabtaragon ninyo. Kanang Domingo nga inyo gibantayan karon nga adlaw sa pagsimba, dili gyud na iyas Ginoo. Iya na sa Roman Catholic nga balaod. Mo na pinakatinuod. Ang pagsimba sa adang Domingo, balaod na sa Roman Catholic. Kung ikaw dili membro sa Roman Catholic, Baptist ka, Pentecostal ka, Saksi ni Jehova ka, born again ka, Foursquare ka, basta Domingo ang pagsimba nimo, nagsunod ka sa balaod sa Roman Catholic. Tungod kay giangko na sa Roman Catholic nga ang Domingo ila ng balaod. Sila'y nagpuli ana. Unsang tuiga 336 idi gipulihan na siya. Gihimo ng balaod. Apan nagsugod na ni Constantino nga siya mao'y emperor sa Roma. 321 idi. History. Asa ingon dito? Encyclopedia Americana, Volume 26, page 21. Civil laws requiring the observance of Sunday date back at least to Emperor Constantine the Great, who designated Sunday as a legal day of rest and worship in 321 AD. Unsa daw? 321 AD, nagsugod gikan ni Constantino nga may emperor sa Roma. Gihimong balaod 336 AD. Gibahimong balaod sa Roman Catholic na Domingo na pagsimba. O ni ang putana, asa man ka ana? Sa Domingo nga hinimo sa Roman Catholic o Sabado nga hinimo sa Dios? Gikulit sa papan nga bato ang napulo ka mga sugo. Apan giusab lang sa Roman Catholic nga Domingo na. Magigsunan ang Biblia biya nagsulti. Nga kung nahibaw mo ni ini dili pagbuot nako.
kung dili pagbuot sa Ginoo. O sa Ingles Ginoo, Roma 16. Klaro ang gisulti diri. Tinaguan nga gitipigan sa dugay ng katuigan. Apan karon gipadayag na sa mga sinulat o sa mga propita. Sumala sa gibutan sa Dios nga dayon aron sa pagmando kanila ngadto sa pagkamasinugtanon. Unsa daw? Kinahanglan ibutyag ang tinaguan nga dugay ng gitipigan sa ilo. O kining atong gibuhat igsuon, butyag gud ang tinuod diri. Ibutyag lang ako ang tinuod. Apan kamo na'y bahala ug unsa ang inyong sundon. Hinimo bas tao nga balaod o ginibang hinimo sa Dios nga balaod. Matur ba ni Wilbert Suyman, ang problema ang inyong interpretasyon kay ang pagka-pop man mo sa inyong wala po may magpagka-pop sa imong kagalingon sana. Mateo 24:24 usa ka niini. Kinsa ka ang mini nga propeta. Kinsa ka ang mini nga Kristo. Ang mini nga Kristo magigsunan klaro tao na siya. Apan giilog lang ang posisyon sa pagka-Dios. Kinsa man ni? Ug pasaylo nga di ka sala nga wa makasaha nimo, buti pasabot na pagka-Dios ka. O kung napaka-Dios ka, mini ka nga Kristo. Kung nagpasaylo ka mga sa nga wa makasaha nimo, ikaw na ang gitumbok diha nga mini nga Dios or mini nga Kristo. Bueno mga kaigsunan, naapamantay lakaw. So salamat sa mga katauhan, no, na nagtanaw karon. Mato ba ni William Jezebel Ait, maayong buntag brother. Amin, watching from Tiburan 70 Adventist Tandik Maragusan, Davao Sur. Okay. Jason Pueblos, maayong buntag diha. Og ni brother Albert Maspara sa Capano. Og ni Mads Rasel Mirabuino, maayong buntag diha ninyong tanan. Akong balikon, ato lang i-share tong live, aron daghan ang masayod igsoon sa mensahe. Sa pagtapos, mag-ampo ta. Minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit, salamat din kabuntagon. Salamat sa mga panahon na kayo kami sa pagtapos, sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalangin ni Ginoo. Ang mga tauhan na nagtanaw, masabtan na mo ang tinuod nga doktrina, tinuod nga iglesia, masamtang kami nagapuyot ng kalibutan na makabaton kami kasiguruhan sa kaluwasan. Salamat usab sa imong pagpasaylo sa masala nga nahimo. Ang magisalig pinagi lamang simbugtong anak nga among manluluwas. Amin. Bueno, sa alas timbangan sa katanungan ako si Brother John de la Piña ganinyo nga magbutyag sa kamatuoran to sa kaluwasan. Apan ang pagtipig sa kamatuoran may krimen sa katawhan. Salamat may buntag. God bless ug babay. Bersikulo lang walang personalan.